Ayos tayong sundan, habol, Sister! Ara, last na ni. Fix na ni 1.5. Wala na hangin. 1.8 na ni 1.8. Nagabi naman napahungiyon ta ka. Biskan gamay nga mananap na dili gi makasulod sa. Nakuha na last na ni. Yung anak ko dialect kay Chinese ka or Muslim? Kristiyano. Na-trip lang na ako na magbuot ka. Antay ka. A few moments later. Wapo ba siyang atento? Murag quality good ba? Spacious kayo, diba? Murag 4 to 5 person ang maigo. Yeah, di na po kayo mahal, diba? Bisit, kailang mo niya. Many hours later. Kaya sa maniki, yan na ka nga. Masking gamay nga mananap, walay makasulod. Nakasulod man lagi gapon. Oh, ay ikaw na tao nga dako ka na sa kasulod bang gani ka. Mananap pa ka nga gamay. Yo, I would like to thank aning mag-uyab nga ni tabang sa ako nga mabuhat ng video. Kani nga mag-uyab nagtuo nga Nagoy forever. So, thank you Clint Libres and Erty Santos. Yo, yeah. Shout out today ko sa mga ka-birds, sila Jane Maria Cuna, Pastor AJ Idisma, Marion Autida, o Kevin Calyanta. Yo, ang sabayan niya po ninyo, no? Sunod bid na po, puhon. Salamat sa pagsuporta sa atong mga tripping, sa pagsabay sa atong mga tripping. Ayaw mo pag-kijig-kijig. Ayaw kaulaw o like, comment, or share. Please. Amping na rin. Bye.